in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, truck nga kargadong saging pang-export natumba sa National Highway Diversion Road, Davao City. Gatusan ka mga job order o contract of service sa provincial government sa North Cotabato, posibleng di na gyud maswelduhan. Presidensyable, giakusahang nagagamit og droga. Sa detalye sa ato mga balita, mibabag sa Carlos P. Garcia National Highway Diversion Road, Bangkal, Barangay 74-A, Matina Crossing, Davao City, ang usa ka wing van nga kargadog saging pang-export. Gikan General Santos City ang wing van o ihatod ang kargan ini sa dakong kumpanya sa saging sa Barangay Ilang ning syudad. Kadanlog sa highway ang gibasol sa driver sa van og swerteng walay naangin nga kinabuhi atol sa insidente. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Miresulta sa grabing traffic ang nagbabag nga 10-wheeler wing van sa National Highway Diversion Road, Bangkal ning syudad. Saysay sa driver sa van nga si Ritzel Igan, samtang nagbiyahe siya gikan Jensan ug pag-abot sa highway sa may Bangkal Diversion Road, nawad-an siya og kontrol sa manubela, sanglit, danlog ang dalan tungod sa ulan kagabi. Hinungdan na bangga ang truck sa Center Island ug natumba. Ang wing van kargadog saging pang-export ug gihatod unta paingon sa Unifruti sa Ilang, Davao City. Subay sa report, kapin 400,000 pesos ang danyos sa nahitabong disgrasya. Mapusulan pa ng saging. Mo kanina pangitaan na mo kung palit. Luoy taon po, no? Lagi nga sa una nakabayad mi isa kay ngani gihapon 400 kapin. Kabayaran na mo sa yun. Bandang alas 11 kagabi, Nobyembre 18, 2021, nahitabo ang insidente o kaganihang buntag na lang gikuha ang truck sa mga rescuer. One lane una ang nagamit sa mga motorista pa southbound, kay ang truck mibabag sa lane sa highway nga padulong sa norte. Kuha man una na mata-mata siya ba nga na day namo ko trabaho diri nga kuan ng gaspalto ba. Oh. Pagkabuntag wala ba to nya paguli nila paggabi na naman diri ka trabaho mong na nya one lane man balik siya agi diri ba nya kira gyapon nagihan ay one lane naman din nila. So nilikay siya. Oh, nilikay siya ba pag full break niya Babag. lambang truck babag mo mangga siya dyan. Pahimangno sa mga otoridad nga kanunay mag-amping sa ilang pagmaneho aron malikayan ang disgrasya. Anaa karon sa talumo PNP ang driver sa wing van alang sa tukmang disposisyon, hilabi na nga adunay mga propiedad sa gobyerno ang nangaguba. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe! Nagatubang og laing kaso ang founder sa Kingdom of Jesus Christ nga si Pastor Apollo Kibuloy didto sa Estados Unidos. Ang pastor una nang nagatubang sab og laing kaso pero iyaha kining gipanghimaka. Ani ang report. Nagatubang karon og kasong sex trafficking si Pastor Apollo Kibuloy human mipasaka ang 7 ka federal prosecutors sa Los Angeles og kaso kaniya kagahapon Nobyembre 18. Kini human nila gipalapdan sa federal prosecutors ang investigasyon sa kaso nga gipasaka batok kaniya niadtong tuig 2020. Si Kibuloy, usa sa mga spiritual advisors ni Presidente Rodrigo Duterte ug founder sa simbahan nga iyang gitukod, ang Kingdom of Jesus Christ, the name above every name. Sa 74 ka pahina nga kaso, giapil sa kaso ang 3 pa ka church administrators ug laing 5 pa ka mga miyembro ni Kibuloy nga matud pa dunay kalambigitan sa illegal nga hinimuan ni Kibuloy.
Giakusahan si Kibuloy og sex trafficking nga milambigit sa mga minor de edad. Apil sa gipasangil batok sa pastor ang pugsanong pakighilawas sa mga minor de edad ug apil kanila ang 12 anyos nga batang babayi. Gawa sa sexual abuse, ila usab giakusahan og spiritual abuse si Kibuloy. Illegal kuno ang mga visa ug ubang dokumento sa mga bata sa dihang gidala sila sa Estados Unidos ug gipamugos sila og solicit og kwarta alang sa children's charity. Matod sa US prosecutors, ang mga donasyon gigamit sa mga lideres sa simbahan sa ilang kapritso. Giaresto na sa US authorities ang tulo ka mga akusado niadtong Huwebes ug nagtuang korte nga ang laing tulo aniya sa Pilipinas nagtago kuyog ni Kibuloy. Matod sa mga mereklamo, sila ang gitahasan nga mag-andam sa pagkaon ni Kibuloy, manglimpyo sa iyang balay, mumasahe ug makikhilawas sa pastor sa ilang pagserbisyo kung magabii nga ilang gitawag og night duty. Si Kibuloy, usa ka self-proclaimed owner of the universe ug appointed son of God, usa sa mga spiritual advisor ni Duterte. Sa usa ka sulat pahayag sa Malacañang, gisaysay niini nga magpabilin nga spiritual nga advisor sa presidente si Kibuloy. Dugay nang gimakak ni Kibuloy ang mga reklamo batok kaniya. Matod sa legal counsel ni Kibuloy, andam atubangon sa pastor ang kaso. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nagpasumbingay si Presidente Rodrigo Duterte sa usa ka programa nga iyang gitambungan sa Oriental Mindoro ngadto sa usa ka presidential aspirant nga nagagamit kini og illegal nga droga. Walay gitumbok nga pangalan si Presidente Duterte kung kinsa kining presidential aspirant nga cocaine ang ginakonsumo. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Walay pagduduhang giakusahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang usa ka presidential aspirant nga nagagamit og cocaine. Ang akusasyon gisulti mismo ni Duterte sa iyang gitambungan nga programa sa National Task Force Ending Local Communist Armed Conflict sa Oriental Mindoro kagahapon Nobyembre 18, 2021. Wala hinuon nganli sa presidente kinsa kining presidential aspirant nga usa ka lalaki. I will not make it clear now. There's even a presidential candidate na nag-cocaine. Yung mga mayaman sa Davao, ari ng lahat ng banana, ang distribution, yung nagsuside yung anak. May kandidato tayo na nagko-cocaine yan. Yung mga anak ng mga mayaman. Kaya ako nagtaka ako, anong nagawa yung tao niya? I'm just asking. What contribution has he made pala sa Pilipinas? Gani, gibalik-balik pa sa Pangulo ang iyang pahayag nga nagagamit og cocaine ang presidentiable nga para niya dili maayong ehemplo sa mga Pilipino, hilabi na nga naay mga butante ang misuporta niini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nagpagawas na og pahayag ang provincial officer sa HRMO sa North Cotabato sayang ngungo sa gatusan ka mga job order og contract of service personnel nga wala masweldohi sulod na sa 5 ka bulan. Sumala sa HRMO, wala mapirmahi ang kontrata sa mga GO o contract of service. Ani ang report? Magpadayon pang pag-anto sa mga empleyado sa Sangguniang Bayan sa Kidapawan City o sa Sangguniang Panlalawigan sa North Cotabato tungod sa away politika ni Governor Nancy Catamco ug ni Vice Governor Emilio Talenio Mendoza. Mireklamo ang mga napapha nga empleyado sa Kidapawan City Council
kay natanggal sila sa serbisyo, kini human wala ni piso nga budget ang nahatag sa maintenance and operating expense sa buhatan ni Vice Mayor Jevero Bombeo. Si Bombeo midagan pagkamayor sa Kidapawan City, batok kang attorney Paulo Evangelista nga anak ni incumbent Mayor Joseph Evangelista. Kung sa Kidapawan City walay budget, sa sangguniang panlalawigan, may reklamo usab ang mga job order o contract of service employees ubos sa buhatan ni Vice Governor Emilio Talenio Mendoza kay wala sila'y sweldo sulod sa hapit na 5 ka bulan. Kiklaro ni Provincial Human Resources and Management Officer Erlinda Catalan nga dili mamahimong swelduhan ang mga JO o COS sa sangguniang panlalawigan gumikan kay wala sila'y pirmadong kontrata. Kung walay approved appointment, wala dyan ay sweldo. You could not process the salaries unless na-approve appointment. Yung CO, yung contract of service nila and the job order na appointment nila. Although it is not an appointment per se, kaya wala man na siya employee. Kaya supposedly that is contracting of services ang kuan. Kaya gani nakabutang dito nga kung ang contracting of service supposedly that should be covered by kuan god kaning procurement law 9184, which should be supposedly i-bid kung contracting of services, including the job order. Kaya ang job order man god, that is a peace contract unta, subject to the programs god ng ginakuan sa province. Kaya ang kuan ba ang COS o JO charged to MOOE. That is not a personal services. Di siya PS. Ang papers nga nasa from the Sanggunian nasa office pa. Kasi the approved DF for the preparation of the JO appointment diretso man na sa office. Because we have to prepare the job order appointment. Ang contract of service na adunay approved na sa Sanggunian. Approved na ni Vice Governor as the appointing authority. Ahead, nag-coordinate ko kay Gov kung okay lang ba sa iya nga para makasweldo ang empleyado, recommending approval si Vice Gov, i-approve ni Gov. Okay lang sa iya Okay sa iya para makasweldo. I take the initiative nga basig anak ko, ma'am, musugot ka ba kung recommending approval si Vice Gov, approve nimo. Okay lang da sa iya Okay sa kuaan na siya. Kasi siyempre siya, mugawas man dito sa appointment nga murag siya gyapon ang appointing authority. As kuan dito ginadiscuss sa kuan god sa memorandum order niya nga as the chief executive contract of service, siya ang magpirma sa head of agency. So kung baga ang processing of salaries will always start sa office namo kay kami man ang magkuan og appointment. And then nakakuan na siya nakapasok na siya sa HRIS namo. Ang mga pila ka JO, COS ang renewed. So nakapasok na siya sa ang HRIS. Mukabat sa 387 ka job orders o 143 ka contract of service employees ang naapektuhan sa away sa duha ka politiko. Si Vice Governor Talenio Mendoza makigsangka batok ang incumbent Governor Nancy Catamco sa umaabot nga 2022 elections. Kung atong lantawon ng plastada, dili ang ngayan nga motrabaho ang mga empleyado sa gobyerno kung wala pa sila'y kontrata. Apan ang ilang gikatingala nganong karon lang kini nahitabo nga dugay namang ginahimo sa mga politiko nga work first before contract. Kay lagi dunay pagsalig sa mga appointing authorities. Una nang nagpagawas og memorandum si Catamco nga ang tanang kontrata sa job order o contract of service kinahanglan nga moagi kaniya kay siya ang appointing authority. Apan kini ang gikwestiyon ni Talenio Mendoza kay matud niya lahi ang sangguniang panlalawigan ug siya ang angayang mopirma sa kontrata isip co-equal body nga adunay independence. Dili lang kini ang unang higayon nga nangaipit ang mga empleyado sa bangga sa politika. Kay kung ang tanang politiko magsunod sa balaod nga no contract no work, wala untay mapasmo ug walay maipit. Edith Kaduay, Newsline Philippines, stay safe!
At tangi! Kapin 50 ka mga supporter sa NPA, may suporta na karon sa gobyerno. O usa ka barangay sa Mati City nakadawat og potable water system. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Size ka mga supporters sa New People's Army ang namirma og pledge of commitment sa pag-withdraw nila og suporta sa komunistang kalihukan sa Misamis Oriental. Natigayon pag-withdraw human ang pulong-pulong og indignation rally sa barangay Ili-Ilihon sa Salay og Umagos, Lagunglong sa Misamis Oriental niadtong Nobyembre 16 ug 17, 2021. Subay sa report sa 4th Infantry Division sa Philippine Army, ang mass withdrawal resulta sa pagdeploy og tropa sa army ug kapulisan sa komunidad o gipasabot ngadto kanila ang tumong og toyo sa gobyerno. Sa 56 ka mga NPA personalities, 11 niini miyembro sa Milisyang Bayan, 43 miyembro sa sangay sa partido lokalidad ug duha kanhi NPA nga naglaylo sa kalihukan. Giinagurahan na ang bagong potable water system sa Barangay Lawigan, Mati City, Davao Oriental nga dakong tabang sa mga residente. Mismong si Mati City Mayor Michelle Rabat o mga opisyal sa syudad ang nanguna sa inaugurasyon. Ang proyekto nagkantidad og kapin 4 million pesos gikan sa Philippine Rural Development Program nga gisuportahan sa World Bank. 10% sa pondo kon 407,000 pesos mo counterpart sa LGU isip equity. Ang PWS Level 2 type nga adunay reservoir makasupply og tubig sa 215 ka mga household sa Barangay Lawigan. Sa milabay nga tuig, 23 ka mga potable water system sa Mati ang gipunduhan sa lokal nga gobyerno. 7 ka mga kaning miyembro sa rebuilding New People's Army sa Cagayan de Oro City ang nakadawat og housing unit pinaagi sa Office of the Presidential Advisor on the Peace Process kon OPAP. Ang 7 ka mga kanhi rebuilding nga miyembro sa kapatiran nakadawat og balay sa Midland Valley Home sa Barangay Dansulihon sa Cagayan de Oro. Buot lamang ipakita sa gobyerno nga seryoso ang ilang pasalig og programa alang sa mga nag-surrender nga miyembro sa NPA. Ang awarding ceremony gitambungan ni Director Susana Guadalupe Marcaida sa OPAP, Wayne Espela sa NHA Region 10, Police Lieutenant Colonel Joram Humalon ang Deputy Director sa CDO-PNP ug Major General Romeo Broner Jr. sa 4th Infantry Division sa Philippine Army.
kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabihin ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. Channel 49 o Channel 50 usab kita sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. O siyempre, mo-subscribe ta sa atong YouTube channel sa Newsline Philippines. 36 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!